kay nagdala kag sudan. Seryoso man mo niya akong manok. Ha? Gihiktan pa. Ma, may makang dira sa sulod kay gibatig kagutom imong anak nga gwapo. Murag wala naman guro sa'yo. Tanawan na rito kung nababay mantika sa baboy. Mantika na po sa baboy, ma. Isa ka si Mana nung kusigig sudan na anak. Ano nga naman putay kwarta? Wa pa rin sweldo si Papa mo. Nah, wala pa jud taon. May problema kay kung si Sudano na to panihapon. Maita po dani kinabuhi, ay. Asa rin si Papa mo? Da, ambot. Asa na po to nagdakaw-lakaw? Alam, mama. Wala na to ilailagan. Nara to laboy to ko orla. Baro. Naarag yun to rito. Ang saman, ma. Paso na ko to. Da, ayaw na oy. Magyapo to'y kwarta ikahatag. Kana la. Perting ka na Magdungal sa kubang panihapon. Bahalag mo Sudan. Matayon sa may sudano na mo karon ay. Nani? Uy pa, maayo kay nagdala kag sudan. Sa Sudan, pataka naman ka nga. Pugi kay ni nga manok. Unsa din na pa? Bago na po din na nimo nga manok. Bago na pod para karuning piyesta. Sige ra kag palit-palit og manok kunya. Wa kay palit-palit og sudan. So sayon, kini nga manok makadaog man ni makabihag mo na to tong Sudanon. Nyag mapildi pa watay sudan. Agihapon, kadaghan pa dihag mantika, napadahig ginamos. Mura na magani ko gihite kinaon na anak pa. Di pa siguro ka mo inom og daghang tubig. May na manggod pa. Sudan siguro taglami ay. Tas karon ang pista sayon, kay makadaog man ni magsabaw-sabaw ta. Naambot lang anay mo manok pa. Wa manggani ko kadungog nga nakadaog ka. Sa mga daan ako nga manok, pero kini hybrid kayo ni. Grabe kayo ni Glinia. Piminti daog, champion. Pila man day palit mo anak pa. 10,000 ni sayon, 10,000 ni. Ha mahala na pa. Uya nakabayaday ka. Wala pa, pero bayaran ako ni karon. Naday kay kwarta dira pa. Sa akong bulsa, wala. Pero dito sa sulod, na ako'y gitaguan. Grabe kay ka pa ba? Mayra ka sa manok. Pero sa mua, wagi kay pakialam. Na, oy, ikot sa ning manok dito sa likod ko kay makuha kong kwarta kay aron mabayaran akong tagiya. Hay, nako ni mo pa. Mayra ka manugo ba? Dindili ka mo palitog sudan. Sus, reklamo. A few moments later. Bye, little monkey, ampi-dumpy. Ay, nanapo di si Papa, oy, wajay dala sudan pa. Wajay ka nagapitog sudan. Wala, oy, napalagi tay mantika sa baboy diyan, napay ginamos. Unsa naman, oy. Lami kayong mukhaon o gumbang uyug-uyug. Ay, sulod na guna. Asa man nimo gibutang ang manok? Darig ko sa likod pa akong gitan. Ha, mayo, very good bata. Nani? Seryoso man mo niya akong manok? Ha? Gitan pa. Ano sa liyong man mo ni Gikta na impas na yun noon? Ikaw, nagingon nga hiktan. Maginit na lang kong tubig pa.